Patay ang 6 anyos nga batang babay samtang anaa sa kritikal nga kondisyon ang mga ginikanan niini human nadasmagan sa SUV ang gisakyan nilang motorsiklo. Driver sa SUV giingong nakatug samtang nagmaneho kaganiyang kadlawon sa City of Naga. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabo. Fem? Yes, may masulubon yun kayo ang pagsaulog sa Pasko sa pamilyang Diliote kay gawas nga namatay kung nakalas ang 6 anyos nga batang babae sa pamilyang Diliote. Critical usab ang kondisyon sa amahan niini o grabing angol ang naangkon sa inahan sa bata. Hangtod ganihang udto, pabiling napasok sa usa ka panimay sa barangay Langtad sa City of Naga kining sakyanan. Padunguntang SUV sa Northern Cebu nga mibangga sa nagmotorsiklo nga gisakyan sa pamilyang Diliote nga padung usab sa lungsod sa San Fernando. Aron unta mamasko uban sa ilang kabanay pasado alas 2 ganihang kadlawon. Gingong adunay 5 ka mga pasahero ang SUV nga gingong nangatog dihang nahitabong aksidente. Initial investigation revealed po na ito po ang ating SUV while heading towards north. Negligently encroached the lane po ng motorcycle na patungo naman po sanang south. There was a collision. Sa lakas po ng impact ay tumalsik po ang mga pasahero. Emosyonal nga midangop sa police station ang kabanay sa biktima matud sa lolo sa 6 anyos nga batang babae nga di nila madawat ang nahitabo. Unang apo kini ni Cosign Diliote ug yulagway nga paraygon kaayo kini kanila. Plano mo pasaka og kaso ang pamilyang Diliote. File mi kaso ani ma'am kaning ko na kay akong anak ang responsible pa dito niya yung pares na hospital pa yun yang akong apo namatay. Hindi ka istorya akong anak. Ang iyang pares maka-istorya pag may pero ang akong apo may grabe kay pag magnabungkag ang lawas. Gidarom gini. Emosyonal nga nangayo og pasaylo ang 21 anyos nga nagmaneho sa SUV sa pamilya sa biktima. Giangko niyang iyang sala human makatagpilaw tungod sa kakapoy kay gikan sila nagbilar sa namatay niyang inahan dito sa lungsod sa Sibunga. Gikan silang galubong sa ilang inahan sa lungsod sa Sibunga nitong Disyembre 23 ug gahapon lang gitapos ang ilang nobena sa kalag. Padung mato sila sa dakbayan sa Subo kinsa miangkon nga lapoy na kaayong iyang lawas tungod kay walay saktong pahuway. Nakatuwa ko sa kakapoy. Pasaylo lang dyan po sa akong nabuhat na wala dyan ako natuyo sa namatyan nga pamilya kung akong naigo. Sorry kaayo nga wala na ko natuyo kay disgrasya rato. Nang hinaot ang 21 anyos nga driver nga mapasaylo siya sa pamilya sa biktima. Naguba usab ang bahin sa panimay nga nadasmagan sa SUV diin napasok kini. Mayo na lang nga way na angol nga tagbalay. Tungod sa hitabo, adunay subling pahimangno ang kapulisan sa mga driver. Ang may papayo po natin sa mga biyahero, especially this holiday season po, no? Doble ingat po, no? Consider yourself, especially yung inyong mga sasakyan. Please double check po, no? Para mas maging ligtas po ang ating biyahe. May kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injuries and damage to properties ang giandam nga kaso sa kapulisan batok sa Dinakpan. Sa laing bahin may aniata karo dinhi sa Dan sa Legazpi Extension di sa tuang likod mo kinandan padung sa Pier 1 makita nato nga adunay pipila ka mga sakyanan ug ubang mga pasahero nga nagpadung sa mga pier kay siguro nangyawat ni sila sa pagsakay na usab makaabot siguro sa silingang mga probinsya aron makabot pa sa pagsaulog ning Pasko karong adlaw sama na lang dito sa Bohol ang uban usab manakayay padung sa laing rehiyon alang na usab silang pagsaulog sa pagsugat sa Bag-ong Tuig ang uban usab ni balik na pabalik dinhi sa dakbayan sa Sugbo posible mga trabahante ni sila kay ugma balik naman po trabaho 26 ug 27 samtang dinhi usab sa kilid nga bahin nato sa tunay mutangan may mao kini ang Plaza Independencia nga ato makita usab may nga ubay-ubay usab ni ang mga tawo nga nag-abot-abot dinhi sa Plaza Independencia ilabi na nga holidays karon ana mga magpamilya ni sila magbarkada o uban na sab siguro ani mga mag-classmate ni sila may siguro kay nauban din makita to na mga practice ang uban nang laag lang gyud ning holiday season ning Kapaskuhan especially na nga nindot usab kaayo grabe ang kahayag usab dinhi sa
Plaza Independencia sa kadagan usab nga mga decoration ni Christmas decoration nindot sa mga Christmas lights nga atong makita dinhi sa Plaza Independencia nga maayo usab gid kayo alang sa itong mga laaganan, alang sa itong isig ka mga pamilya, magbarkada o guban pang mga mahimo ni bisa maganig ikaw ra usa malingaw ka na kay labi na nga safe na usab sa maong lugar kay matag karon og unya duawon kini or bisitahon or revingan kini sa pulis nga nahimutang ra usab duol din indapita sa Waterfront Police Station ana usab gwardiya nga mosuroy usab niini og hayag na usab kaayo ang maong dapit na may so mo kani karon ato usab nabantayan may dinhi sa kadalanan may sa Dakbayan sa Subo gikan ganina sa downtown padung na sa dinhi sa gikan sa uptown padung na dinhi sa downtown area ubay-ubay na sab nga mga sakyanan ato makita pasabot kini nga namalik na ang uban nga mga na mauli sa probinsya padung na usab dinhi sa Dakbayan sa Subo alang na usab sa ilahang pagbalik sa trabaho ugma ug atong panginaot ning adlaw nga Pasko ang luwas nga Pasko kanato tanan mga kapuso ug kanimo may Daghang salamat ug Merry Christmas, Fe Marie Dumabo.